mahinumdum kita nga na wala pa mugikan ang atong Ginoong Kristo sa yuta o bidwalik sa langit dito sa balay sa iyang amahan. Misaad siya na magpabilin siya uban ka nato hangtod sa kahagturan. Ganto-ganto, nasaktan sa mga tumutuo ang mga unang Kristiyanos nga ang paagi sa Ginoo nga magpabilin siya uban sa iyang mga tinunan hangtod sa katapusan sa panahon. Walay laing kundi katong ilahang nasaksihan o nasinati dito sa gabi nga wala pa siya namatay. Niyantong Huwebes Santo, diha sa ilang panihapon, iya ipandalanginan ang pan o ang bino o iyahang iapod-apod sa iyahang mga kinunano ningon na kini mao ang akong lawas, mao kini ang akong dugo. Diha sa timaan sa pan o bino, kini mao ang akong lawas, kini mao ang akong dugo. Sa pagtapos sa panihapon ni ingon siya, buhatan ninyo kini sa akong handumanan. Sa tupa, katong pag-pikas-pikas sa pan. Ang ato-ato paglabay sa mga katuigan, ipagtawag nga ang panihapon sa Ginoo, the Lord's Supper. Ang ato-ato, itawag mo sa mga Santos nga Misa. Ang ato-ato, itawag sa mga Eucharistia. Kini, na atong kinasauro kang buntag, sa laing mga adlaw, labi na sa mga dagkong kapistahan na, kini mao ang kabilin, ang gibilin, nga buhing tinaan, sa walay bukas, walay katapusan, presensya sa Diyos. Ang Eucharistia. Dili ang bunyag, dili ang bunyag, dili ang kumpirma, dili ang kasal. Kundi dili ang Santos Misa. Muna, ganto-ganto, iabot sa kasaysayan sa simbahan o itugot sa simbahan na magkamit o mga larawan, mga imahin aron sa pagtabang ka nato, kaniadto, aron o hadto sa katapusan sa panahon, pagtabang sa mga tao na gatuo sa Diyos na mahinumdum sa ulugon, pasalamatan o simbahon, ampuan ang Ginoo. Nabisan sa ilang mga panimalay, anaan makita o mahikap na timaan sa presensya sa Diyos. Pero kini mga imahin, sama sa imahin sa Santo Niño o sa Nazareno, dili ka na siya substitute sa Santos Misa. Dili puli o iilis sa Santos na Misa. Mura lang na siya o additional dugang na kahimangan nato
nga magamit aron mahinumdum kita. Mao'y hinungdan nga gitugot sa simbahan. Dili aron mahimong unig sa Eucharistia. Galing lang ang tungadto pura o nalimot ang mga tao. Dili ang imahin, dili ang larawan ang ibiling sa Ginoo. Ibiyaan nila ang misa, dili na malimba, dili na mo kalawat, dili na mo simba, dili na nila imatuto ang ilang mga anak ang ipabunyagan na mo sa ulog sa Santos sa misa. Pero ilang imatuto ang ilang mga anak sa debosyon sa Nazareno, debosyon sa Santo Niño, debosyon sa niini mga santos o uban pa. Na dili sa'yo, dili man sana. Galing na. Kaya katong pinaka-importante ang misa, wala maapil. Ako, sa among pamilya, salamat ko kay ang ako amahan sa gamay pa siya sa Kristan sa simbahan. Mauto nga siya ang nagpatuto na mo ng 8 ka mga anak. Siya ang nagpatuto na mo ng musimba dyan labi na sa adlaw Domingo. Dili akong mama dili inimbahon grabuyag. Dili ang maampuon akong mama, pero buyag. Salamat kay akong papa, tungod sa iyang kasinatian sa pagka-sakristan, mao'y nagmatuto na mo. Isang gani nga, tungod sa iyang trabaho nga, kanunay na siya wala sa panimalay, kay siman man siya. Padang sana siya magkababa sa barko. Pero pagbaba niya sa barko, maunin na iyahan tulungan. Iyahamin dalpon sa pagsimba, pagkalawan. Sa dugay ng panahon, ang paagi sa Pilipino sa pag-asinugod sa Nazareno o sa Santo Niño, atong masaksihan o makita o iapilan matag Enero ini mga adlaw magsulod ng Nazareno o ang Santo Niño. Dako nga nasa ulugan dagsan mga tao. Magtapok dito sa Manila, magtapok dito sa Cebu, mugasto dagkong mga kantidad, ay naa sila'y debosyon, naa sila'y panata, naa sila'y ikapasalamat sa buong Nazareno o sa Santo Niño. Galing lang kayo. Napuhos dito sa sayaw-sayaw, napuhos dito sa sinulog, napuhos dito sa asundaya, napuhos dito sa pagduol, paghikap, pagbira-bira sa larawan. Pero ang tuiga, ibawal na. Minsan nagbawal. Dili ang simbahan. Ang nagbawal na ang gobyerno. Kaya nga na ay peligro. Ibawal ang dagkong panagtigo. Ibawal ang walay physical distancing. O nanggaroon, ang pagsaulo sa Santo Niño sa Cebu, buong Nazareno sa Manila, dili na pa parehas kanyato. So dili na mahingo sa
milyon ka milyon ng mga tao na pagpadayan sa ilang tugma ngadto sa Ginoo, ang ilang debosyon ngadto sa Ginoo, hindi naman sila kaduol. Dili naman ay prosesyon. Kasi pasabot na ini, na dili na nila masimba ang Ginoo, dili na nila mapadayag ang ilahang debosyon. Pero sa pagkatinuod, siguro makaingon ta nga blessing in disguise. Blessing in disguise. Nagibawan kini aron mahibalik kita sa tinuod nga pagsimba o pagdebosyon sa Ginoo. Balikan nato ang Santos sa Misa. Dagan ang mga deboto sa Nazareno o Santo Niño, grabe ka deboto, pero dili manimba. Dili mo apil sa pagsimba sa Santos sa Misa. Tingali kining itabua, panahon nga pahilumdum sa ato ang balikan nato ang kabilin sa Ginoo. Ang iyang kabilin, dili ang larawan sa Santo Niño, dili ang larawan sa buong Nazareno. Ang iyang hibilin, mao ang iyang lawas o dugo, inaagi sa dagway sa pan o pino, amoy atong hinasauro sa matag Santos sa Misa. Turang pag-iyan, ingon siya na, buhatan ninyo kini sa ako handumanan. Ang mukaon ni ining paan umiinom, ang mukaon sa akong lawas, umiinom sa akong dugo, makabaton sa kaluwasan. Lisaan ba ng Santo Niño ang Nazareno ni Ana? Wala. Ang lisaan yan ang Ginoo, pero ang ilhanan, ang pagkalawas, pag-inom sa Indo. Una na, apil sa atong pagsimba, apil sa atong pagsaulog sa Santos Misa. Paong pagkalaw. Una na, ang mga sakramento, ikan sa bunyag, konektado ni kay kinimaw sakramento, sukaranan sa atong kaluwasan. Natay mga isuod karon nga magminyo, magpakasal, magsaulog sa ilang panagtiayon. Atong pag-ampo o paghinaot anang kanila, nga dili kini ang katapusang adlaw, musimba silang duha. Ang ganto-ganto isip, amahan o inahan sa ilang mga anak, ilang imatuto ang ilang mga anak na musimba. Kung dili man pwede nga mo anhin yun dito sa pandemya, bisa na lang sa radyo, sa TV, o sa internet. Kung tuto brata sa debosyon sa Santo Niño o sa Nazareno, tuto brata sa debosyon sa ato mahal na inahan sa pagrosaryo, kulang pala. Inahanan na o abot ini ngadto sa pagsaulog sa misa. May hinungdan nga mismo sa katapusang panihapon, itungkod sa Ginoo ang laing sakramento, aron nga kini Santos nga Misa mapahigayon sa tanang tao. Itungkod niya ang sakramento sa pagkapara. Aron pinagi ng pare makasaulog ang katawan sa Santos nga Misa. Karong panahon na daghan kay mga tao na dili mag-aapil sa misa. Ano man, ay walay pare. Kulang pa. Daghang abogado, maestro, maestra, daghang soldado, daghang doktor, nurse, uban pa. Pero kulang pa.
dili maka atiman o taman ang parian tungkol sa ilang pagkagamay. Gamay ra ka po. Inaampaw ta nga doon na ba'y mga anak nga lalaki? Inyo iaapo na Ginoo, imo mang itugyan kini among anak nga lalaki. Kung imong pagbuot, nga tawagon nimo siya sa pagkapalit, malipayon kami mudawat sa maong bukasyon ug among suportahan ang maong bukasyon. Bisan o ang imong plano na magmaestro siya o magsundalo siya o magnegosyo siya, pero tungod kay ang pagbuot sa Diyos laiman. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Kini inyong ginahimo karon pagtubag dinhi sa pagbuot sa Dios, dili inyohan pagbuot. Kaya kung kamo lang, dili siguro ninyo himuhon. Pero tungkol kay nakaambro kamo nga ang pagbuot sa Dios, nga santoso niya ang inyong kaminyoon. Inaagis pagdawat sa sakramento. Dili lang sakramento sa kaminyoon, panabaw sa tanan ang sakramento sa misa. Muna karon niya mo sa tubangan sa altar. Mga igsoon ato silang duyugan sa atong mga pag-ampo na ang ilang pagtuo magmalikod o na kining kalikunan sa pagtuo o dagayday diha sa ilang mga anak.